Municipal Igbo Federation gimugna dito sa lungsod sa Mutya atol sa General Assembly sa mga asosasyon sa mga mag-uuma gikan sa 16 ka barangay sa lungsod. Sa nato ang dugang detalye gikan ni Regine Cabilin. Tungod kay nagkakusog ug nagkadaghan na ang Egbo, sa unang higayon gihimo ang General Assembly kung pagporma sa usa ka Municipal Egbo Federation dinhi sa lungsod sa Mutya. Tungod kay nagmalampuson sa gipasiugdahang programa sa probinsya nga Enhanced Gasang Bandianon sa Umahan o Egbo Program, gihimo ang usa ka General Assembly sa mga mag-uuma sa 16 ka mga barangay sa lungsod sa Mutya aron sa pagtukod sa kinaunahang Municipal Egbo Federation sa tibuok probinsya. Ang 16 ka mga barangay nga moporma sa maong federasyon gilangkuban sa Barangay Alvenda, Barangay Beneserte, Barangay Dilan, Barangay Julen, Barangay G. Bergado, Barangay Hedtipan, Barangay New Siquijor, Barangay Newland, Barangay Pasorio, Barangay Poblasyon, Barangay San Miguel, Barangay Santo Tomas, Barangay Tinglan, Barangay Tutungon, Barangay Tubak ug Barangay Unidos. Usa ang munisipalidad sa Mutya ubos sa pagdumala og operasyon ni Mayor Lorimer Adasa sa mga munisipalidad sa Zamboanga del Norte nga migakos sa programang Egbo ug nakatagamtam sa mga benepisyo niini sama sa pagkat-on og mga bag-ong pamaagi sa pananom diin kini ang nahimong hinungdan sa pagdako sa abot ug kita sa mga mag-uma sa ilang mga Egbo umahan. Espesyal nga giimbitahan sa mga aktibidad si Mayor Jose Jorge Pulungka kasamtangang mayor sa Siayan kinsa may paambit sa ilang mga kasinatian diya sa pagtukod og cooperative federation sa ilang lungsod. Sa mensahe ni Evelyn Tangoy, iyang gipaabot ngadto sa mga mag-uma nga sa pag-asenso, kanunay ang mga pagsulay ug kapakyasan busa ang angay lamang nila nga buhaton mao ang pagbalik sa pagtindog ug pagpadayon aron sa ingon niana sila magmalampuson. Kaya successful no nakita nato sa pag-amuma ako sa cooperative. Diba? Successful doon ay mga failure. Pero naman, buti itong balik. Focus doon ang mga failure nila, the best way for a person to succeed is when you fall, you have to stand up. Dugang paniana, gipamahayag ni Ma'am Evelyn nga diya sa mga nasinating kalampusan sa mga mag-uma makita nga nakatabang ang programang Egbo kanila ug nga kini usab ang inspirasyon sa pagpadayon pa sa mao nga programa. Diya nato makita ang Egbo na tinuod na nakatabang sa mga katawan. Kung makakay mag-lockdown, inspiration, because sa inyo, public is more among inspiration, alam niyo ba padayon namin ang Egbo kung kamo mahimong successful. Ang naisgutang panagtigom, gidaluhan usab nila Executive Assistant Mr. Joey Bernad, Provincial Agriculturist Ms. Mabel Bustelino, former Municipal Mayor of Polanco Honorable Pinpin Uy, Retired General Angelo Sunglao, Dipolog City Councilor Praxo Rubia ug 1st District Coordinator Mr. Tata Campus. Gikan dinhi sa lungsod sa Mutya, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Tauhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ng atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may balaan ang inyong mga mulo og opinyon. Sinana nga pagi, mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Kini ang Igbo Agribalita, Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mga balita para sa ZNPNN ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.